Welcome back mga hikalag, mga kaisunan. Nakita sa itong Bible reading, mga itong Bible Marathon sa ito ang Lord System. O, ato ang Bible Marathon Vlog sa ito ang Facebook o sa YouTube. At basahon karon next book na kita, no? Dila kita sa libro sa ang sulat ni Santiago ngadto sa napulog duha ka banay. So sa Santiago na kita sa Peter hakuan kanang lain nga next na kita, no, lain nga nagsulat dili na si Pablo, ako bumunino sa other term Santiago di siya Peter kundi James. So basahon karon duha ka chapter, ang chapter 1 o chapter 2. So, ang isang basahon kay Paulo sa Diyos, ipiyo gini siya nga wali o pahimangno sa ito mga pagsaway sa ito nadiri, no? So, ito na basahon ang unang chapter o kita itulad yukbo. Si Santiago uli pon sa Diyos o sa Ginoong Jesucristo. Nga na sa napulog duha ka mga banay nga nanghitibulaag. Kumusta? Sunod nga tayo basahon, kaalam nga gikan sa Diyos, mga igsoon ko. Sipa nga maoy tumang kalipay sa diha nga iga kasugat ninyo ang nagkalahinlaing mga panulay. Alika mo na hibalo nga ang pagsulay sa inyong pagtuo musangpod sa pagkamainang tuson. Maulamang nga kinahanglan ang pagkamainang tuson ninyong tugutan sa hingpit nga pagbuhat, anong kamu mamahingpit sa masangkapan nga walay makulang. Kung aduna man kaninyo'y nakulangan o kaalam, papangayuan siya sa Diyos nga nagapanghatag ngadto sa tanang mga tao sa madagayaon kayo o sa walay pagpamuyboy o kinigahatag kaniya. Hinoon kinahanglan nga mangayo siya uban sa pagtuo sa walay pagduha-duha kay siya nga nagaduha-duha sama sa balud sa dagat nga ginahandus o ginakusukuso sa hangin. Ayaw ipadahom sa maong tao kasi adunay madawat gikan sa Ginoo. Siya nga maoy taong tagurhag panghuna-huna nga mapalhinon sa tanan niyang mga paagi ang igsuon nga naa sa ubos ng kahintang kinhanglan magakalipay nga mapasigar puhon tungod sa iyang paghitupoy. Ug ang dato kinahanglan magakalipay tungod sa iyang pagkaubos kay maingon sa mga pulak sa tanan. Siya mahanaw ra. Kaya nga adlaw mo subang sa magaalay alag giting nga kainit ug ang tanaman malaya ug ang kabulakan mga tagak ug ang ilang katahom mga wagtang. Sa ngon usab niya ng tao dato, mahanaw ra sa taliwala sa iyang mga pagpahikayo. So, ito tayo basahon ang pag-antos sa mga pagsulay. Bulahan ng tao nga maantos sa mga pagsulay kay human siya makaantos sa pagsulay iyang madawat ang purong-purong sa kinabuhi nga kisaad sa Diyos kanila nga nagahigugma kaniya ayaw ipahingon ni bisan kinsa sa diha nga siya pagatintalon. Ako gitintal sa Diyos kay ang Diyos dili arang matintal og kautan og walay bisan kinsa nga iyang pagatintalon. Inunua ang matag usa ka tawo matintal sa diha nga madaldal og mahaylo siya sa iyang kaugalingong pangipok.
ng pangibog sa makapanamkon na magapahimogsog sala. O ang sala inigkagulang na mga anak o kamatayon. Ayaw kamo pagpalimbong hinikugma kong mga igsoon. Ang kanang mayong hatag o ang tanang himpit nga kasa nagagikan sa kahitasan gikan sa amahan sa mga kahayag kang kinsa walay pagkausab nilandong gumikan sa pagkabalhin sa iyang kaugalingong kabutubon. Kita iyang gipanganak pinaagi sa pulong sa kamatuoran aron kita mga himong ingon sa mga pangunahang bunga sa iyang mga buhat. So dito ba saon ang magtutuman sa pulong. Sabta ninyo kini, inikugma ko nga mga isoon. Kinahanglan nga ang matag usa ka tawo magmabtik sa pagpanimati, magmahinay sa pagsulti, magmahinay sa pagkasuko. Ang kasuko sa tawo dili mosangpot ni anang pagkamatarong, mauyon sa Dios. Busa lugol ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling og sa naghingapin nga pagkadautan. Dawatan ninyo ang kaaghop, ang tinanom nga pulong nga arang makaluwa sa inyong makalag. Inoon, tumanan ninyo ang pulong ug dili kayo magpaminaw ra kamo niini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Kay kon adunay tao nga igorang maminaw sa pulong, dili utuman nini siya may isama sa usa ka tao nga nagasud-ong diha sa salamin. Dayang nao nga dalapang iyang pagkatao. Kay siya nagasud-ong sa iyang kaugalingon ug unya mulakaw o diha-diha mahikalimot alang dayon unsa pagkadagway siya. Apan siya nga nagatutok ngadto sa hingpit nga kasuguan nga nagahatag sa kagawasan og nagapadayon siya sa pagtutok nini sanglit dili man siya tigpaminawra nga nagakalimot kun dili tigbuhat nga nagabuhat siya malipay diha sa iyang pagbuhat. Kun adunay magahuna-huna nga siya relihiyoso og wala siya magpugong sa iyang dila. Inanoa nagalimbong sa iyang kaugalingong kasing-kasing ang relihiyon niling tawhana dili magpulos. Ang relihiyon nga puti og dili bulingon sa tubagan sa Dios nga atong amahan mao kini. Ang pagduaw sa mga ilo og sa mga babaeng palo sa ilang mga pagkagool og ang pag-amping sa kaugalingon nga dili mahugawan sa kalibutan. Mao kana ang chapter 1 natong gibasa, ato na basahon ang chapter 2. Pasidaan batok sa pagpakitag mga pagpilig mga tao. Mao kana ang title. Na basahon. Mga igsoon ko, ayaw kamo pagpakitag mga pagpilig mga tao. Samtang nagahupot kamo sa pagtuo ngadto sa atong Ginoong Hesukristo nga Ginoo sa himaya, kay kun adunay musulod sa inyong tigom nga usa ka tao nga may mga singsing nga bulawan ug magasapot siya ug manindot nga bisti, musulod usab ang usa ka tao nga nagasapot sa nina nga sanot, kamumutagad kaniya nga ma anindot ug bisti ug mingon kaniya ari ka dirilingkod sa mayong lapit. Samtang ang taong kabo sumingon ka mo, oy, pagtindog og lingkod diha sa salog, dili ba may pinalabi kamo sa inyong taliwala og mga himo kamong mga maghuhukom nga may mga hunahunang dautan? Minaw kamo, hinugugma ko nga mga igsoon, dili ba gipili man sa Dios ang mga kabos dinhi sa kalibutan aron mahimong dato sa pagtuo
og mga manunod sa gingharian nga iyang gisaad kanila nga nagahigugma kaniya. Apan ang kabus inyo na hinoon nga gipakaulawan dili bang mga dato mauman ang nagadaog-daog kaninyo? Dili ba sila mauman ang mga nagataral kaninyo nga sa mga hukmanan? Di ba sila mauman ang nagapasipala ni anak madungganong ngalan nga gingalan kaninyo? Kuno galing inyo mang ginatuman ang haryanong kasuguan sumala sa kasulatan nga nagaingon, igugma ang imong silingan, ingon sa imong kaugalingon, nan mayo ang inyong gibuhat, apan kun kamo dunay mga pinalabi, nan kamo nagapakasala sa balaod, kamo nahinukman nga mga malapaso. Bisan kinsa nga magabantay sa kinatibuk-an sa kasuguan, apan makalapas siya sa usa ka bahin ni ini, siya mahimong manilapason sa tanan ni ini. Kay siya nga nagaingon, ayaw pagpanapaw, nagingon man usab, ayaw pagpatay, bisan pa kung ikaw dili manapaw, apan nakapatay ka, ikaw na himong manilapason sa kasaguan. Kinahanglan managsulti o managbuhat kamo, ingon nga mga tao nga pagahukman sa ubos sa kasaguan sa kagawasan. Kay ang hukom walay kukaluoy alang sa tao nga wala magpakitag kaluoy, ngani ang kaluoy magadaog batok sa hukom. So na tayo basahon, patay ang pagtuo nga walay binuhatan. Mga igsoon ko, unsa may kapuslanan kung ang usa ka tawo magaingon nga siya dunay pagtuo apan wala siya'y binuhatan? Makaluwas ba kaniyang maong pagtuoha kung pananglitan? Usa ka igsoong lalaki o babay walay igong panapot og nakabsan siyag makaon alang sa daw-adlaw. Unya usa kaninyo mayon kanila, lakaw na kamo nga malinawon, painiti og busgang inyong kaugalingon sa walay paghatag kanila sa mga butang nga gikinahanglan sa lawas. Unsa may lamay kapuslana ni ana? Sa ingon usab ni ana ang pagtuo patay kun kini walay binuhatan. Apan kaha adunay moingon, ikaw adunay pagtuog, ako adunay binuhatan. Pakitai ako sa imong pagtuog, abulag sa binuhatan. O pinaagi sa akong binuhatan, pakitaan ko ikaw sa akong pagtuo. Ikaw nagatuo nga ang Diyos, sala. Gusto ka niya na nga nibisan pa ang mga yawa, nagatuo man usab og nagapangurog sa kalisang. Apan o taong kulang-kulang, buot ka bang masayod nga walay kapuslanan ng pagtuo nga bulag sa pinuhatan? Diba si Abraham atong ginikanan, di pa kamatarong man tungod sa pinuhatan sa paghalad niya kang Isaak nga iyang anak diha sa halaran? Masabot mo nga ang iyang pagtuo di ay naglihok o duyog sa iyang binuhatan. O nga ang iyang pagtuo na hingpit pinagi sa iyang binuhatan. Ingon ni ana, natuman ng kasulatan nga nagaingon si Abraham ituo sa Diyos o kinigiisip kaniya nga maoy pagkamatarong o siya ginganlan nga hitala sa Diyos. Makita ninyo nga ang tao pagamatarongon pinaagi sa iyang binuhatan o dili lamang pinaagi sa iyang pagtuo o sa ingon o sab nga paagi dili ba si Rahab? Bisan gani daotang babay gimatarong man pinaagi sa binuhatan sa iyang pagdawat sa muniid o pagpagula kanila sa laing agyanan, kay maingon nga patay ang lawas nga nahimulag sa espiritu
mamun sa patay ang pagtuo nga nahimulag sa pinuhatan. Magandang chapter 2 atong gibasa. Natapos na itong basa ang ato ang gisiting karon ang dali sa libro sa Santiago, ang chapter 1 o ang chapter 2. Nagkasalamat sa inyong pagpaminaw, sa inyong pagsunod ninyo at tumanong pagbasa sa balang kasulatan ng Puro sa Diyos ng Word of God. Magkini ninyong Bible Marathon. Inyo pa kinig pag-reviewon, pag-tumanong, pag-tilinghugan, i-apply, i-share. Hantod sa sunod kayo ng Diyos, wag apalangin kanyo, maingadlaw sa tanon. The Ligon ng Diyos.